Tag-iya og kananan sa usa ka barangay sa Upol, Misamis Oriental ang kakuhaan og inspirasyon human nga nagpabiling ligon taliwala sa pandemya. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dinhi sa barangay Malanang sa Upol, Misamis Oriental, nahimutang ang karinderya sa pamilyang Vaminta. Simple lang kini apan ginadayo gayod ilabi na sa mga kabarangay tungod sa lamian nga mga putahe. Sa presyo nga 40 pesos hantud 60 pesos, doon na kanay mga lamian nga mga putahe nga lutong bahay. Sumala sa tag-iya ni ini nga napulo katuig na silang nagaservisyo sa mga residente sa Upol. Apan ni adtong nagsugod ang pandemya, dako gayod kuno kini og epekto kanila. Dako gigtabang ang karinderya kay gawas sa kanang malibre na ka bisag unsa ka lisod, ang tao mapalit magigsudaan, mukhaon manggid. So dako gyapon kay impact ang kananan. So dako kay tabang gid. Usa si kagawad Amiel Abendan sa mga suking customer sa mong kananan ug sigon pa niya nga matag-adlaw gayud siya mupalit dinhi. Mostly sa iyang mga linutuan is lami gid siya. May rason nga balik-balik ka? Oo, may rason nga magbalik-balik og order sa iya pug palit. Kining si Alfred Yamot, matagbaw gayod sa mga pagkaon sa mong kananan. Kasi balik-balik dire kay maangay mo ko sa timpla pagkahuman kinumiya gi kay ba? Oh, patsada sad nang kuan kompleto. Wala kailangan pang itaan pala. Mapasalamaton ang pamilyang Vaminta sa suportang ginahatag kanila sa ilang mga kabarangay. Panghinaot nila karon nga mahuman na ang pandemya. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.